Traffic enforcer nga destino sa lungsod sa Minganilla naangol human giambush samtang padung kining muli sayang giabangang panimaay sa dakbayan sa Naga kagabi. Si Chona Carion sa report. Sakay sa iyang auto giambush si Loy Adlawan Ingbino alas 6:30 kagabi sa National Highway sa Barangay Tuyan, Dakbayan sa Naga. Si Ingbino gikan pa sa iyang trabaho isip traffic enforcer sa lungsod sa Minganilla ug padung naunta siyang mupauli sa giabangang panimay sa Barangay Inuburan sa maong Dakbayan. Duha ka wa mailhing lalaki nga luwan sa motorsiklo ang giingong nagsunod ng daan sa biktima ug dayong pamusil. Motorcycle riding, two male factors, pagkabaril sa kanya kasi tumakbo ka agad. Hindi naman sila bumaba sa motorcycle nila. Ang biktima nakahiagom ug samad pinusilan sa iyang naong, liog ug likod. Ang biktima daling gidala sa tambalanan ug gipaubo sa operasyon. Gitutukang ang gulo sa kapulisan sa pagpamusil maong kalambigitan sa trabaho sa biktima isip usa ka traffic enforcer. Susihon pa sa kapulisan ang posibleng nakaaway sa biktima. Upat ka mga kabhang sa bala ug usa ka slag nga gituang gikan sa 45 kalibre nga armas ni fuego ang na-recover sa crime scene. Probably work-related, according to him. Nung nakausap naman siya ng investigator on case ko sa hospital, he was conscious pa naman. Stable naman ang condition niya, out of danger according to the physician. Sa kanya, sa suspecha niya is work-related, personal in nature, yung merong may galit sa kanya. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.